Okay, may hapon sa tanan. Okay, so karon ato na sad nga padayunon ang ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Diha nata sa Genesis chapter 29 karon. Kagahapon atong nahuman ang 27 ug ang 28. So karon atong ipadayon, no. Mahitungod gihapon ni kang Jacob, no, sa 23 di ba sa last chapter nga kitagaan siya og blessing ni Isaac. Unya nasuko si Esau sa iya, di ba? So atong padayonon ang chapter 29 unsay nahitabo karon. But before that, magampo sa ta. Ginoong Dios, salamat kay Ginoo nining taknaa. O God, may magihatag ka nako, Lord. Kanamo Ginoo nga makapaminaw sa imong pulong. I pray, Lord, yung imong balang espiritu, Ginoo, mamuhat og pinasahi sa mong matag usa kasing-kasing. Lord, giyahi kami. Tudloy kami sa angay namong pagabuhaton, Lord. And I pray God nga imong mintagahan og kasing-kasing, Ginoo, nga madinawaton sa imong mga pulong, o God. Ang among huna-huna, Ginoo, nga mo submit diha kanimo, Ginoo. Lord, tabangi kami, o God, nga motubo kami sa mong pagpangalagad kanimo, nga samtang kami magapaminaw, magabasa sa imong pulong. Lord, ang imong balang espiritu mamuhat usab sa mong kasing-kasing ug huna-huna nga ma-align diha kanimo, Ginoo. Lord, dalaygon ikaw mong gina-welcome karon pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so padayon ta. Basahon lang nato ang chapter 29, no? Unya kung unsay mga revelation or insight nga hatag sa balang espiritu, ato lang pong isulti. Kung ikaw igsuon na apog kay sa pagbasa nimo na kay makuha na insight gikan sa balang espiritu, pwede ka nga mo comment diha kay lami pud nga atong basahon, no, sa mga mananaw po. Bisan ako gusto ko nga ma-encourage pod sa mga insight nga ihatag sa balang espiritu diha kanimo. So okay, verse 1 na tayo, chapter 29. Genesis chapter 29, verse 1. Okay, mipadayon si Jacob sa iyang panaw ug mipaingon siya sa yuta sa katawhan sa silangan. Unya nakita niya ang usa ka atabay didto sa kaumahan ug duol sa maong atabay may tulo ka pundok sa mga karnero nga naglubog. Ang tubig nga gipainom sa mga karnero gikan sa maong atabay nga gitabunan og dakong bato. Inig ka pundok na sa tanang karnero didto, ligiron sa mga magbalantay sa karnero ang batong gitabon og paimnon nila ang mga karnero. Unya ibalik nila pagtabon ang bato. So gina-preserve nilang kanang balon, ginabutangan nila bato. Verse 4, gipangutanan ni Jacob ang mga magbalantay sa karnero kung taga diin sila o mitubag sila. Tagaharan kami. Okay. Nakaila ba kamo kang Laban nga anak ni Nahor? So nangutana si Jacob, no? Nangutana pag-usab si Jacob. Okay. Oo, mitubag sila. Og nangutana pagayud si Jacob kung maayo bag panglawas si Laban o mitubag usab sila. Maayo man, tanawa ani paingon nganhi ang iyang anak nga babayi nga si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan. So si Raquel, no, anak ni Laban, magbalantay pod, napod siya karnero nga iyang gidala paingon sa maong atabay or sa balon, no? Okay, so sa verse 7. Okay. Miingon si Jacob, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon nga tigumon ninyo dinhi ang mga hayop. Okay, so ingon siya, taas pa ang adlaw ug dili pa panahon nga tigumon ninyo dinhi ang mga hayop. Okay, so ingon siya, nganong dili man hinuon ninyo sila paimnon og pasibsibon? Nangutana siya. Verse 8. Mitubag sila, dili kami makahimo ni ana hangtod nga matigom na ang tanang karnero og maligid na ang bato. Verse 9, samtang nakigsultis pa si Jacob kanila, miabot si Raquel uban sa mga karnero sa iyang amahan kay siya may nagatiman sa kayupan sa iyang amahan. Sa verse 10, sa pagkakita ni Jacob kang Raquel uban sa mga karnero ni Laban nga iyang uyuan, miadto siya sa atabay o giligid niya ang batong gitabo niini o gipainom niya ang mga karnero. Okay, verse 11. Unya gihagkan niya si Raquel og mihilak si Jacob
mihilak si Jacob sa kalipay. Verse 12. Miingon siya, anak ako ni Rebecca ug pag-umangkon sa imong amahan. Nagpaila-ila na siya kang Raquel, no? Kay kibali si Raquel iyang pinsan kay anak man ni Laban. Si Laban og si Rebecca mag-igsuon man, no? So sa to ang panahon karon dili pwede nga mag-asawa ang mga parente, no? Kay ingon pa sila sa science na ay ang mga genetics betawag genes or kanang di ba kanang pwede nga mahimong abnormal imo ang anak kung pariente ang imong minyuan. Pero kaniadto si Rebecca ug si Laban mag-igsuon. Nya si Raquel anak ni Laban, unya si Jacob anak ni Rebecca. Okay, sa atong padayonon. Verse 12. Niingon siya, miingon si Jacob, anak ako ni Rebecca og pag-umangkon sa imong amahan. Midagan si Raquel pauli sa ila aron ibalita kini sa iyang amahan. So verse 13, sa pagkadungog gayud ni Laban sa balita mahitungod sa iyang pag-umangkon nga si Jacob, midagan siya aron pagtagbo kang Jacob. Gigakos niya si Jacob og gihagkan og unya gidala niya ngadto sa ila. Unya gisugilon ni Jacob kang Laban ang tanang nahitabo. Si Laban miingon, tinuod gayud nga ikaw akong kadugo. Mipuyo si Jacob didto og usa ka bulan. Okay. So si Jacob puyo lalaban sa usa ka bulan. Okay. Si Leah mitubag, okay. Wait a little. Okay. Okay. So 15, miingon si Laban kang Jacob, dili maayo nga moalagad ka kanako nga walay suhol-suhol tungod lamang kay paryente kita, no? Paryente sila, di ba? Okay, so pila bay gusto mong suhol? Verse 16, si Laban may duha ka anak nga dalaga, Leah ang ngalan sa magulang ug ang manghod ginganlag Raquel. Nindot og mga mata si Leah apan nindot og mga mata si Leah apan si Raquel nindot kaayog lawas og gwapa pagayod. Okay, nahigugma si Jacob kang Raquel. Busa miingon siya, mualagad ako kanimo og 7 ka tuig alang sa imong anak nga manghod nga si Raquel. So naa siya kuan na karon pangayo nga suhol, no? So ang iyang gusto nga suhol ang anak ni Laban nga si Raquel, ang manghod ni Leah. Okay, so sa 19 miingon si Laban, mas maayo pa nga ihatag ko siya kanimo kaysa laing tawo. Busa puyo dinhi tipon kanako. Nialagad si Jacob og 7 ka tuig aron maiya si Raquel ug ang maong gidugayon daw pipila lamang ka adlaw alang kaniya kay gihigugma man niya si Raquel. 21 unya miingon si Jacob kang Laban, natapos na ang tagal. Busa ihatag na kanako si Raquel aron maasawa ko na siya. 22 busa naghimog kumbira si Laban ug gidapit niya ang tanang mulupyo ni adtong dapita. 23 apan ni anang pagkagabi si Leah maoy gidala ni Laban ngadto kang Jacob kay dili si Raquel og gipadulog kaniya. Okay, so I think wala sila suga, no? Okay, so sa 24 gihatag usab ni Laban ang iyang ulipong babay nga si Zelfa ngadto kang Leah ingon nga iyang sulugoon. So 25 sa pagkabuntag nakita ni Jacob nga si Leah di ay ang midulog kaniya. Busa giingnan niya si Laban, nganong gibuhat mo man kini kanako? Dili ba nag-alagad man ako kanimo alang kang Raquel? No. Kay mamo to ilang kasabutan, di ba? Okay, nganong gilimbungan mo man ako? 26 si Laban mitubag, dili namo batasan nga ang manghod mauna pagminyo sa magulang. So mo na ilahang tradisyon, no? Dapat ang magulang joy mauna og minyo before ang manghod, no? Okay, so sa 27, hulat ahang tud nga mahuman kining usa ka simanang
sa ulog sa kasal ug unya ihatag ko kanimo si Raquel kon mo alagad ka kanako laing 7 ka tuig. So na additional nga 7 years na pod, no? Okay. So 28, verse 28. Miuyon si Jacob og sa pagkatapos sa usa ka semana gihatag ni Laban si Raquel kang Jacob aron maasawa niya. Okay. O gihatag ni Laban kang Raquel ang iyang ulipong babae nga si Bilha, ingon nga iyang sulugoon. Nakigdulog usab si Jacob kang Raquel og gihigugman niya si Raquel labaw kang Leah. Mialagad siya kang Laban og laing 7 ka tuig. Okay. So sa verse 31, sa dihang nakita sa Ginoo nga wala higugmaan ni Jacob si Leah, gihimo niya nga makapanganak si Leah samtang si Raquel nagpabilin nga walay anak. Nagmabnos si Leah og nanganak og batang lalaki. Miingon siya, nakita sa Ginoo ang akong kaguol og karon higugmaon na gayud ako sa akong bana, no? Busa ginganlan niyag Ruben, or Ruben ang bata, no? Ang first nga bata or unang anak ni Leah og ni Jacob gipanganlan og Ruben. Okay, nagmabdos siya pag-usab og nanganak gihapon siya lalaki. Miingon siya, gihatagan gihapon ako sa Ginoo og lalaking anak kay nasayod man siya nga wala ako higugmaa sa akong bana. Oy. Busa ginganlan niyag Simeon ang bata. So ang una si Ruben, ikaduha si Simeon, anak ni Leah og ni Jacob. Okay. 34. Nagmabdos na usab siya og nanganak gihapon batang lalaki. Miingon siya, karon higugmaon na gayud ako sa akong bana kay tulo naman ang among mga anak. Ang among anak nga pulos lalaki. Busa ginganlan niyag Levi or Levi ang bata. So verse 35. Unya nagmabdos pagayud siya pag-usab og nanganak gihapon batang lalaki. Miingon siya, karon daygon ko ang Ginoo. Busa Judah ang gingalan. Okay. Judah ang gingalan niya sa bata. Unya mihuno siya pagpanganak. Okay, so una si Ruben, ikaduha si Simeon, ikatulo si Levi, ikaupat si Judah. So na siya upat ka anak, no? Si Leah. Pero si Raquel wala gyapon siya anak. Okay, so igsuon padayon na to ang chapter 30. Okay, nahuman na to ang 29. So karon ang 30 na ta, sa 30 verse 1. So sa dihang wala gayud mga anak si Raquel, nasina siya kang Leah o giingnan niya si Jacob. Hatagi akog anak kay kun dili mamatay gayud ako. Si Raquel nasina na siya kang Leah kay si Leah upat na anak siya wala lang gyapon, no? Pero kay di ba gihigugma man siya pag ayaw ni Jacob niya, si Leah wala gyud niya gihigugma, di ba? So sa verse 2, nasuko si Jacob kang Raquel og miingon siya, Dios bagod ako? Siya maoy nagbuot nga dili ka manganak. Okay, so verse 3. Miingon si Raquel, ania ang akong ulipon nga si Bilha. Pakigdulog kaniya aron manganak siya. Alang kanako og niining paagiha mahimo akong inahan. Na ako'y na-remember. Di ba si Sarah ingani pod, no? Iyang gihatag si Hagar para magkaroon og anak. Pero nagka-problema sila. Okay, tanaw na to og unsay nahitabo kang Raquel. Okay, sa verse 4, busa gitugyan niya si Bilha ngadto sa iyang bana og nakigdulog si Jacob kaniya. Unya nagmabdos si Bilha og nanganak og batang lalaki. Miingon si Raquel, naluoy kanako ang Dios. Gidungog niya ang akong pag-ampo og gihatagan ako niyag anak. Busa ginganlan niyag Dan. Okay, so dili gid siya anak ni Raquel. Gi-adapt niya ang anak ni Bilha og ni Jacob, no? So si Dan. Okay. Verse 7. Nagmabdos pag-usab si Bilha og lalaki gihapon ang iyang gianak. Mingon si Raquel, nakigbisog ako pag-ayo sa akong igsuon og nakadungog ako. Og nakadaog, sorry.
Okay, asbo na to. Nakigbisog ako si Raquel niingon. Nakigbisog ako pag-ayo sa akong igsuon og nakadaog ako. Busa ginganlan niyag Neftali ang bata. Okay. So kabilhag yapon ni dili gyud ni kang Raquel nga anak ka ng physical no. Kang kuan gihapon ka Bilha, no? Kaduhanan niya ka beses nga nakaanak og batang lalaki nga si Neftali. Una si Dan, sunod si Neftali. Okay, so verse 9. Sa dihang mihunong na si Leah sa pagpanganak, iyang gihatag kang Jacob ang iyang ulipon nga si Selfa. Silbing asawa ni Jacob. So ilang mga ulipon ilang pangatag para managhan pa ilang mga anak, no? Kay kung ang ilang ulipon mga anak, automatic na nga maadto sa ilaha. No? Kay ulipon man to nila. Okay, so verse 10, unya nanganak si Zelfa og batang lalaki og mingon si Leah, palaran ako, busa ginganlan niya God or G-A-D. Okay, God. Okay, ang bata. So verse 12, si Zelfa nanganak pag-usab og batang lalaki og miingon si Leah, pagkabulahan ko gayud, karon ang mga kababayin-an mutawag na kanakog bulahan. Busa ginganlan niyag Aser ang bata. So unang anak sa ulipon ni Leah si Gad, unya human si Aser. Okay, so gikan kang Leah na si Ruben, na si Simeon, na si Levi ug si Judah. Munay kang Leah o kang Jacob. Kang Bilha o kang Jacob si Dan o si Neftali nga gi-adapt ni Raquel. Unya, human si Gad o si Aser, anak ni Zelfa nga ulipon ni Leah. So naanay 8 ka mga anak. Okay. Unya sa ting-ani na sa trigo, miadto si Ruben sa kaumahan og nakakaplag siyag mga mandragora o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan nga si Leah. Si Raquel miingon kang Leah, hatagi intawon ako og pipila ka buok mandragora sa imong anak. Si Leah mitubag kaniya, dili pa ba igo ang pag-ilog mo sa akong bana? Kaya di ba si Leah may nauna og butang dito sa tulda para mahimong asawa ni Jacob. Pero actually dili man gyud siya ang tumong ni Jacob, kay si Raquel man gyud, no? Pero ang si Laban ang papa nila gitikasan si Jacob. So si Leah ang nahimong unang asawa kibali. Unya si Raquel sa ikaduhanan, no? Nga gitrabahoan gyapon ni Jacob kang Laban. Okay, so si Raquel miingon, kung natagan mo akog mandragora, mahimong padulgon ko kanimo si Jacob karong gabi. Kuyawoy. Pero, di ba, igsuon sila si Leah ug si Raquel, pero ingana ang nilahang kuan sa una. Dili kayo ta makarelate, kay lahi man atong tradisyon karon kaysa sa una, no? Kay sila pariente sila ni aman kani silang igsuon usaray bana. Pero kato tikas man gud ni Laban ba. Pero murag gyapon siya consequence ni Jacob, no? Kay di ba si Jacob gitikasan niya si Esau, murag na ani niya ang iyang gihimo na pagtikas niya kang Esau dito siyang papa, di ba? Pero okay, so tong padayunon, no? Ang ato diri nga ato namang basahon kung unsay mo abot nga kumbaga insight or gikan sa balang espiritu, ato ra pong i-share, no? So dili ta magdugang sa pulong sa Ginoo. Clarification lang ana, no? Okay, so verse 16, pag hiuli ni Jacob gikan sa kaumahan ni anang pagkagabi, gitagbo siya ni Leah og giingnan, kinahanglan nga ari ka dulog kanako niining gabi una kay gibayran ko ikaw sa mandragora. Murag ko gibayadan bana naman ang tano. Kay busa nakigdulog si Jacob kang Leah ni adtong gabi una. Verse 17, og gidungog sa Dios ang pag-ampo ni Leah, nagmabdo siya og nanganak sa ikalimang anak nila. Mingon si Leah,
gigantihan ako sa Dios kay gihatag ko man sa akong bana ang akong ulipon. Busa ginganlan niyag Esakar ang iyang anak. So ikalima na niya nga tinuod niyang anak. Na siya duha ka adopted gikan kang Zalfa, di ba? Okay. So si Isakar ang iyang anak. Unya nagmabdo si Leah pag-usab ug nanganak kini ang ikaunom nilang anak nga lalaki. Miingon si Leah, gihatagan akog anindot nga gasa sa Dios. Karon mahalon nagayud ako sa akong bana kay unom naman ang among anak nga pulos lalaki. So naghandom gid siya, higugmaon gid siya ni Jacob, no? Okay, busa ginganlan niyag Zabulon. Ito ang maglisan. Zabulon ang bata. Unya nanganak siyag babayi nga iyang ginganlag Dina. So na siya usa ka babaeng anak si Dina. Okay. Unya nahinumdum ang Dios kang Raquel. Gitubag niya ang pag-ampo ni Raquel aron siya manganak og nagmabdo siya og nanganak og batang lalaki. Miingon siya gikuha sa Dios ang nakapaulaw kanako. Okay. Verse 24. Hatagan paunta ako sa Ginoo og laing anak nga lalaki. Busa ginganlan niyag Jose ang bata. Okay. So mao pa ni usa ka anak ni Raquel og ni Jacob nga tinuod gyud nga gikan kang Raquel, no, si Jose. Okay, so verse 25. Human matawo si Jose, miingon si Jacob kang Laban, mupauli na ako sa amo, ihatag kanako ang akong mga asawa nga akong gialagaran kanimo og ang akong mga anak og mupauli na ako. Okay. Nasayod ka kun giunsa ko ikaw pag-alagad. Sa 27 miingon si Laban kaniya, tuguti ako sa pagsulti niini. Nasayran ko pinaagi sa akong mga pagpanagna nga gipanalanginan ako sa Ginoo tungod kanimo. Verse 28. Busa pangayo sa gusto mong suhol kay ihatag ko kini kanimo. Si Jacob mitubag kaniya, nasayod ka nga naghago ako pag-ayo alang kanimo og nga misanay pag-ayo ang imong kahayupan ubos sa akong pag-atiman. Kaya siya man ang nahimong kanang murag unsa tawag na nag shepherd ba sa iyang mga kahayupan, no? Okay, verse 30. Kaniadto sa wala pa ako dinhi, jutay ra sila. Apan karon daghan na kaayo sila. Gipanalanginan ka sa Ginoo tungod kanako. Karon angay nang atimanon ko na usab ang akong kaugalingon. So nagkuan siya nga magkuan na siya, no? Mag-separate na siya. Kaya daghan na kayo ang kuan. Gusto siya nga magkuan siyang family. Unsa may ibayad ko kanimo? Nangutana si Laban. Okay, so verse 31, no? Okay, si Jacob bitubag, dili ko gustong suhulan mo ako. Mupadayon ako pag-atiman sa imong kahayupan kon muuyon ka sa akong kondisyon. Karong adlaw lainon ko ang tanang nating karnero nga itom ug ang tanang nating kanding nga kabang. So itom nga karnero ug kabang nga mga kanding og puntik-puntikon. Okay, kabang or puntik-puntikon. Kini sila mao ang suhol ko. Masayran mura unya kon gilimbungan ko ikaw. Kon kon hikaplagan mo nga may kanding ako nga dili kabang o karnero nga dili itom. Isipa ka na nga gikawat ko. So, kuya, ihang kondisyon, no? Ang ihang gusto nga isuhol katong itom nga mga karniro o mga kabang kanding. Para malahi yun ang iyahang grupo kay compare kang Laban. Okay. So, 34, mitubag si Laban. Maayo, uyon ako sa giingon mo. So, uyon siya sa
suggestion ni Jacob. Okay, so 35, apan ni ana gayong adlaw gipanguha ni Laban ang mga laki og baying kanding nga kabang og puntik-puntikon ingon man ang mga karnerong itom. Og iya kining gipabantayan sa iyang mga anak nga lalaki. Unya, mipahilayo siya kang Jacob. Mipanaw siya dala ang maong mga kahayupan sa gilayon nga balig 3 ka adlaw nga panaw. Si Jacob mo'y nagatiman sa ubang kahayupan ni Laban. Okay, so 37. Unya, mikuha si Jacob og buhing mga sanga sa alamo, sa almendras og sa platano og gilaphak niya pagkuha ang panit niini aron makita nga may mga laphak na nga puti kini. Okay. So mga laphak. Okay. Gibutang niya kining mga sangaha at tubangan sa imnanan sa mga hayop kay magtakmagay man didto ang mga hayop inig-inom nila. Busa ang mga kanding nga hitakmagan at tubangan sa maong mga sanga nanganak og kabang og puntik-puntik, no? So kasi strategy niya, no, kuan siya kahoy nga alamo og almendras iyahang gi panitan og taphak or laphak. Verse 40. Gilain ni Jacob ang mga karnero og gipaatubang niya sila sa mga kabang og ang lubos itom nga mga hayop ni Laban. Niining paagiha misanay ang mga hayop ni Jacob ug wala kini nila itipon sa mga hayop ni Laban. 41. Kung maghabal na ang tambok nga mga hayop, ibutang ni Jacob ang mga sanga sa ilang atubangan duol sa imnanan aron sila mabdos duol sa mga sanga. Apan wala niya ibutang ang mga sanga sa atubangan sa niwang nga mga hayop. Busa ang mga niwang iya ni Laban, samtang ang mga tambok iya ni Jacob. Og nadato siya pag-ayo og daghan kaayo siyag mga kahayupan, mga ulipon, mga kamilyo og mga asno. Okay, so igsuon na human nato ang chapter 29 og chapter 30 karong adlaw. So ugma atong ipadayon ang chapter 31. So salamat kaayo igsuon sa imong pagpadayon og pagsubaybay niini nga ato ang buluhaton nga mao ang pagbasa sa pulong sa Dios sa Bisaya nga pinulungan. I hope igsuon nga napanalanginan ka karon nga naminaw ikaw og ato ang ipadayon kini sa matag adlaw. Isip ato ang kalanon, no, sa matag adlaw. Kay maayo ning atong balikan ang istorya gikan sa sinugdan para ma-refresh ang atong hunahuna, no? Nya murag mahapsay ba ang atong panghunahuna. So salamat kayo igsuon sa imong pagsubaybay, akong mga pag-ampo kanimo nga ang imong espirituhanong kanang pag-espirituhanong kinabuhi, no, mag-grow, no, mamulambo o nga ang Ginoo mahimaya sa imong kinabuhi o gamiton ka sa Ginoo sa ministry nga iyahang gitagana para nimo gikan karon igsuon aduna nay gibutang ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Ug kana i-cultivate sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagpaminaw siyang pulong aron kana motubo, no? Atong pagsalig og pagtuo sa Ginoo motubo pod og mamungatag daghan diha sa gingharian sa Dios. So salamat kay igsuon, dalaygon ng Dios sa walay katapusan, in Jesus name. Amen.